magsabaw sa ako. Kay pagkahuman magkilaw pug ko. Pero bago na ko nahimuon, tan-awa sa niyo unsa akong trabaho matag adlaw. Kadlawon pa lang matats ako nang ipagawas akong motor no kay didto ko magpaandar sa unahan kay kun dira man ko magpaandar sa balay makamata ako mananap. Lisod na makamata duha nami na magsigir ba nagtiabaw nga walay tao. Sukad-sukad nga nag-duty ko matats karon lang ako ipakita sa inyo kadlawon ko magawas no. Pero ang tinod matats mao man jud ako panginabuhi kadlawon man jud. Kaso lang nahayagan ta kay among mga dunggo man gud hayag na mo dunggo. Wala na nako gipakita sa inyo kung giunsa na mo paghabo matats kay basig makaingon mo balik-balik akong trabaho. Sa bagay ingana man jud atong panginabuhi balik-balik man jud nakadabuntag. So nikuha lang tag suwasid didto pag human ni ulit ta kay mao atong kilawon karon mga tats. Perte bang lami ang kilawon ni mga tats kay mao ni ginatawag nga swasid sa takot. Lahi po tong swasid nga nasa lawod nga kauban sa bangsi. Sa bagay maorgo na itsura pero mas tamis jud ni siya. Unya kaya ako ra man isa diha mo kilaw lang kog pila ka buok diha og magsabaw pug kog pila ka buok nga tulay mga tats kay naa po kog gitago-tago nga tulay nga perte preskuha tan-awa. Mao na akong gidalagan niya so ato nang sabawon og ang kilawon ang swasid. Wala tay lain lamas dira kun dili pipino, bombay og limonsito kay ang luyan nalimtan nato og palit ganiya sa sobra kadali-dali. Pagkahuman mo kuha tag kamunggay no kay magsabaw lagi tag tulay. Kabalo naman mo basta kamunggay dili problema kay naidagan sa silingan so okay na siya. Pagkahuman matats ato na ilunod ang duha ka buok tulay kay ako man lagi isa kay kung daganon ako di pud nato mahurot no. Ayaw na mo katingala kung puro isda akong ginapakita sa inyo kay naa mata sa Peaceport og trabaho kung naa ta sa karnihan puro karni pud atong lutoon. Kaso lang di mo pud ato na ma-afford kay wa tay kwarta kung naa manggaling igo ra sa estudyante. Sumulan sa nato mapakita sa inyo kinilaw og sinabaw. Matats, atchop na. Ngaon ta. So pila ra gis nabaw matats. Nya to kinilaw. Ako na nagbutag asin ng bitchin matats. Largo na ni siya. Mura na ito nadakpan ganyan matats. Ganyan dala bida oh. Katong gusto magpa-shoutout sa ko mga tats, pasensya na jud mo no kung wala na to ma-shoutout kay nga naman sobra na to ka busy pero salamat sa inyong suporta. May perminti itong panginabuhi. Isda man jud ang buhi. Matat, shoutout sa mga bagong sulod nga mga followers no. Dala na po tayo isa ka video nga nag-viral mga tats. Mudagan na sa gap million mga tats. Salamat sa mga nagsuporta sa to dia, nag-like, nag-share. Tanan-tanan mga tats. Di tungod sa inyo, di na ito mabot ng nga kada ko mga followers. Di sa gudta, di matakilala. Bagay, imo lang ta permite mo video para natin mapakita sa tao. Nara na sila, ganahan sila og dili, di ba? Dili mo gud sa social media mga tats. Wa mo guni pugsanay. Ang ganahan mo tanaw maayo, hindi ganahan mo tanaw maayo. Ano yan good? Sama ni. Ang ganahan mo kilaw di maayo. Sus, kung taga dili lang mo matas, matagbaw di mo kilaw kay kilawan ta jud no. Suwasid di matong kilaw matas, dili ni karaw, dili ni barilis, suwasid. Nga, salamat sa nananaw. Thanks.